Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Now that I have you. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Dumaguete City nga dumandatampo nagdasangan nga Nina. Maura ni nga kwarta imong ihatag nako. Huwag yung kay ayo, ha? Bisag unsaon dili kita makasalig di mo. Maura mo gud ay kita na ako sa pag-deliver sa mga baligyan ni nang Emma magod. Kung mauna, pangitag paagi nga mas makakwarta ka pa. Ma. Ingon to sa Emma nako nga na ako no say kapasudlan ni mong trabaho. Nga mas makakwarta ka. Ako to sultihan nga pasudlon ka. Ha, may na lang. Makahatag ka na kong dako-dako. Ma. Mao ni isulob. Unsa nang saksi man kaayo ni. Mao ni ang gaya ni mong isulob dinhi. Pero nang dili ko musulob ani. Ayaw pag ginahi sa imong oni na. Mao ni sulob ah. Nang. Niarangin yung order nga beer, sir, oh. Uy, bago ka din miss? Oh, sir. Oh, di ay, kay karon pa man ko kita din mo dinis barda. At pila man sa ka, miss, ha? Unsa, sir? Pila ka ba, ha? Ayaw lang ko gikapa, sir. Jesus, baya, paas if pasad ka da. Nga di ka ganahan da, ha? Sir, sorry, pero waitress ra ko din, Gahi ka da. Kumusugot lang ka, no? Makakwarta gyud kag dako din eh. Ha? Makakwarta kag dako nako. Sorry, sir. Pero dili gyud ko. Ikaw ba? Bugo gyud ka, no? Di balibad ka man kuno gabi nga na ni-offer nimo. Waitress raman ko dito, ma. Ah, pagkabogo gyud nimo. Huh, kaanugon sa kwarta, nak. Pag-ilis og tarong ron, ha? Kay mo anhito ron sa ato. Unsa, ma? Dili ko. Rima! Ayaw pag binogo lagi. Gamita lagi ng utok nimo. Dili lagi ko, ma. Dili ko. Nina, inaasa ka, oy. Magpalayo ko, gikan din. Magpalayo ko. Orang ko maigo. Sure ka? Ganun nila ka man. Okay rin ka, miss? Okay ko. Nina, balis din sa pa! Sir, maluoy ka. Ipalayo ko din, please. Ipalayo ko. Please, maluoy ka. Dali, sakay sa kuspin.
Salamat kay mo kong giluwas ganina. Nina day akong pangan, sir. Ako sad si Gerald. Gunsam dito ni mong babae nga nitawag ni mo ganina. Nga murag, nahadlo ka man niya. Sorry kung nangutan ako. Pero kung di ni mo tumagon, okay ra. Stepmother to na ako. Nipalayo ko dito kaya ko ibaligya sa kalalaki nga wako'y gusto. Unsa? Dili na gid ko mabalik pa dito. Bahala na. Ayaw ka bala ka. Tabangan ka. Dili na ka pasagdan. Sir Gerald. Thank you, sir, ha, nga imo kong gipasad og tarong nga trabaho. Way problema, Nina. Basta pagtarong lang yun, ha? Makalaom ka, sir, nga magtarong gyud ko din sa imong tindahan. Nganong wa di ka maminyo, sir? Wa di kay uyab? Naa sa una. Hapit na gidunta na ko pagkasli pero nagbinuang siya na ko. Anya, wa gyud ka mangitaglain, sir. Na wa nam sagoy na saag. Wa na lang sa magdahom pa na. Focus na lang ko sa kong mga negosyo. Kaswerte kas babae nga imong maminyoan, sir, no? Nganong nakaingon ka man? Maayo man kang tao, nya, daghan pagid kag negosyo. Ikaw gyud. Sige na. Balik na si mong trabaho. Sige, sir. Salamat. Sir, gidalagi ko ni mo tiniining mahalon nga restaurant. Walang. Gusto lang ko nga na ako'y kauban o kaon ron. Nganong ako man? Gaan man ang akong buot ni mo. Sige na, pag-order na. Sir, nganong ni amata din sa mong kwarto? Nina, what if buingon ko ni mo nga nagkagusto ko ni mo? Sir Gerald. Doon na ba ko chance? Sir. Gigisan ko ni mo. O, sa'y buot, ipasabot ni mo ito. Ganahan sa kanimo, sir. Nina. Unsaon na lang ko na magbunga ang nahitabo na mo ni Sir Gerald. Barugan ka ako niya. Ayaw kabala ka. Kung magbunga man ang nahitabo na to, barugan ti ka. Salamat, Sir Gerald. Mahimo ba, dili ka na lang mag-sir na ko? Okay, Gerald. Tinuod yun ay nga ni ka magtrabaho aning tindahan na Nina. Nakita na giting kakadugayan.
Niya ka? Giwan sa mo pagtultol din Dili na na mahinungdanon. Ang mahinungdanon karon nga muuban ka na ako paulis ato. Dili na ko mo pauli dito. Unsa? Unsa man patamparos ka nako, ha? Unsay problema? Gerald, Hindi ako. Kaya akong kuhaon ng akong anak. Dili na pwede, ma'am. Huwag kinsa ka man para mo ay magbuot, ha? Bana ko ni Nina. Bas dako kog katungod niya. Unsa? Imo siyang kuhaon? Aron himuon nimo siyang katasan? Oh, Maong pahawa na lang din Kung di ka gustong ipadakop ti kag mga pulis sa tanan nimo gibuhat niya. sir. Ayaw nagbuhat na, sir. Sige, mo pauli na ko, sir. Gerald, salamat. Okay ka? Oh, okay ra. Kung musugot ka, pakaslan di ka. Tinuod ka? Mahal ko nimo, di ba? Mahal si ka. Dili na ko gusto nga mag-usig og panahon din na. Musugot magkaga nga, pakaslan di ka. Oh, Gerald. Tungod kay mahal kayo, tika. Mahal sa giti ka. Magpakasal na sa labing daling panahon. Unsay gipangita, sir? Sininaon ta para sa newborn, miss? Naa din ni sir. Anak ni mo, sir? Oh, Gwapa kay mong anak, sir. Gwapa sa kayo nagliwat ba? Dili ko niya anak, miss. Bana na ko siya. Ay, hala, sorry. Sorry kaayo, miss. Nina, thank you, Kay bisag taas o gapang atong edad, pero dili kagid mauwaw, makiguban ako. Bana, tika. Ngano mauwa man kung iuban ka? Salamat sa imong pagmahal nako. Mo tingaling wagid ko maminyo sa una. Kay ikaw di ay mo'y gitagana sa Ginoo nako. Mahal kaayo, tika, Gerald. Og dako kay kong pasalamat sa Ginoo nga niabot ka sa akong kinabuhi. Mahal sa kayo tika, Dina. Blessing in disguise, gyud ang nahitabo sa una nga hapit ko mabangga isa sa kinan ni Gerald nga akong bana na karon. Karon, doon na may duha ka anak ug malipayon miss ang kaminyoon. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN.